Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Higala mayong adlaw, kini nasab si Brother Joseph Mark A. Sacedon, gikan sa Emmanuel Bible Baptist Church, ug kini na usab ang The 15-Minute Bible Truth. Salamat sa pag-tune in karon, salamat sa paghatag si mong higayon aron maminaw karon sa tuang episode sa 15-Minute Bible Truth, ang online nga broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. No, so karon nga taknaa atong basahon ang ato ang mga Bible, ablihan nato sa Acts chapter 4 and verse number 12. So, Acts chapter 4 verse number 12, the Bible says, "Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men, whereby we must be saved." So, niingon ang Bible diri atong itagsa-tagsa aron ato masabtan pag-ayo, no? Ingon siya nga, "Neither is there salvation in any other." No, ingon siya, wala kunoy laing paagi sa kaluwasan, ni miskan kinsa or ni miskan unsa. No, so unsa din ang kaluwasan, but unsa din ang kaluwasan nga gisulti sa Bible? Unsa din ang kaluwasan nga pirmi ninyong ginasulti sa inyong programa sa 15-Minute Bible Truth? Unsa din na, brad? Unsa day kanang unod anang kaluwasan na, brad? Basin luwas na sa maluwas na sa itong mga utang, basin luwas na sa COVID, no? So manay ka nang marag mga makuryoso pangutana ba, kanang mga curious nga question sa mga tao nga wala pa nakadungog sa Bible, ngutanan unsa din ang klase nga kaluwasan, brad, no? So kani nga kaluwasan nga amo ang ginapasundayag pirmi sa amo ang 15-Minute Bible Truth sa amo ang programa, kini nga kaluwasan, ang kaluwasan si mong kalag nga mabot ang takna sa kamatayon tungod kay kitang tanan mga makasasala magud sumala pa sa Bible. Ug tungod kay makasasala ta, ang bayad sa sala, ang soul sa sala mo'y kamatayon. No, so mga matay ta physically. So tinuod na mamatay ta physically kay tungod na sa curse ni Adam ug ni Eve, tungod kay nakasala sila. And not only that, no, not only nga mamatay ta physically and mamatay sa ta spiritually. Asa man na, brad? Asa man ta padungan na, brad, kung mamatay ta spiritually, of course adto ta sa impierno. Magantos ta didto
sa tibuok nga eternidad, no, meaning hangtod sa kangturan. Imagine mo hangtod sa kangturan, dili pa na nato ma-imagine karon kay we think nga murag napay ending, no, napamay ending kay napamanta sa physical nato nga panglawas, but maabot ang takna sa kamatayon nato nga wala nato sa physical but sa spiritual. Magantos ta dito sa impyerno buntag ug gabii, no, walay hunong ang kayo nga dili mapalong. Yan ang mga ud nga magsudgawas sa atong panit muna atong antusan dito. Og mosad na nga klase, mosad na ang gitagaan tagpaagi sa Ginoo aron maluwas ta gikan diha. So muna nga kaluwasan, maluwas ta gikan sa impyerno. Muna nga ningon na Bible, neither is there salvation in any other. Walay laing dalan sa kaluwasan, no? So kinsa man dinhi Brad, kinsa man ni atong gihisgutan diri Brad, no, kinsa man ni ang ato ang gistoryaan diri nga name, no, ingon diri sa sunod nga mga words, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kinsa man ni Brad, kay murag kuan lagi nindot lagi ni paminaw kana maluwas ta gikan sa impyerno, no, kay tinuod na impyerno hunon ta tungod kay makasasala ta. Ingon diri sa ingon na Bible sa Romans, no, atong basahon, atong sabton og maayo, atong i-digest pag-ayo ang pulong sa Ginoo, no. Ingon siya diri sa Romans chapter 5 and verse number 12. Ingon siya, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men. So gikan pa ni Adan ug ni Eva hangtod sa mga henerasyon nga niabot sunod nila, hangtod na abot nimo ug nako karon, kitang tanan makasasala di ay, no, tungod sa sala nga ilang himo dito sa garden sa Eden. Mo na nga tungod atong nga sala nagsigit to siya og padayon hangtod nga naabot nimo ug nako karon. And tungod ana mga matay ta physically and spiritually, no, so mamatay gyud ta, and ang matay suhol sa sala ang kamatayon, and mangadto gyud ta sa impyerno kay makasasala man ta. Naadjay punishment para sa sala, dili lang kay physically but spiritually. Now naghatag ang Ginoo og paagi aron kita makagawas, maluwas, and kana nga paagi kay si Jesus Christ. Wala ni lain pa. Ang kana nga paagi nga gi-offer sa Ginoo nato si Jesus Christ, no. So ningon diri atong sumpayan, death passed upon all men for that all have sinned. So kitang tanan nakasala, no. So mo na giingon diri sa Bible nga tanan tao nakasala di ay tungod ni Adan, tungod sa ilang sala dito sa garden sa Eden. But ningon ang Bible diri sa Acts chapter 4 verse 12 nga pwede nita maluwas gikan sa impyerno, no. Oh, neither is there salvation. So naa di salvation. So si kinsa man, si Jesus Christ, plain and simple. Jesus Christ, kung tuo ka ni Jesus Christ, maluwas ka gikan sa impyerno. Not only that, malangit pud ka, no. Kay sometimes mabitin ta, ingnon lang ta nga maluwas ka gikan sa impyerno, and moro na, that's it. No, dili dadun pud kaniya dito sa langit, no. Nindot kayo nga saad sa Ginoo. Atong basahon sa John chapter 14, nindot kayo ang langit as described there is sa John chapter 14. Ang siya diri nga verse number 1, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Sa langit, dili lang kay mansions na dito, but naa si Jesus Christ mismo dito. Ato siyang malamano, ato siyang magakos, ato siyang mapasalamatan sa iyang gibuhat nato, sa grasya nga iyang gihatag nato, nga nag-sacrifice siyang kagalingon aron mobayad sa imong akong sala. Kay hunaon dili ta deserving ato, no, knowing sa tong kinaiya nga tao nga usahay naata ng crab mentality, usahay dili ta magpalkansi, usahay manikas ta, usahay mamakak ta. Kasagaran ay pirmi kita mamakak, pirmi ta nga manikas buhat sa unsa tong makaya aron kita mo'y naa sa top, kita mo'y angat sa kinabuhi, no. Diskarte ta, halos dili na mao nga mga diskarte, sayop nga mga pamaagi, dili siya kaaya-aya nga pamaagi. Muna nga tong kinabuhi, hugaw sa tanang hugaw, but tungod sa gugma o grasya ni Jesus Christ, giluwas ta niya, no.
tagaan ta niyag paagi aron mabahaw-as ta sa ato ang kinabuhi nga nagpadung sa impyerno tungod sa iyang gugma nato, tungod sa iyang gugma nimo, gugma nako. Siya lang, wala na lain pa. Ang pait mong sa tao, nanay paagi diya, mangita jud iya, no? Kay ganahan jud lagi nga mobilib ang uban niya, ganahan siya nga daygon siya. Gusto niya nga iyahalang ning pamaagi siya, ayaw lang Lord. Ako lang lagi ning makaya. Unsa mang pamaagi? Usahay na pa siya mga maayong buhat, no? Ngayon siya nga, magbuhat lang kong maayo, basin pa na maluwas ko. Pamasin. Magsige o base silang kinabuhi sa pamasin. Muna nga, maabot ang takna nga, mamatay sila, basin lang di gihapon. To the point nga, magasto na po sila. Once mamatay siya, magasto na po para ampuan nga, malangit lagi. But, no, dili na maupagi si Ginoo. Naisayon, wapadyo'y bayad, madawat lang kaniya. Ni Jesus Christ, nagsig siya tuktok sa mong kasing-kasing karon. Ayaw na gasto, ayaw na lang gasto once mamatay ka, ayaw na lang paglisod-lisod, ayaw na pagbuhat og ngani ngana. Dawata lang ko sa mong kasing-kasing wholeheartedly, no? Mora na. Kay ang pait mo sa tao, pabilib kaayo ba? So makita na to diri sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, no? Makita na to diri sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Kaya kung ang tao may gipabuhat sa Ginoo sa paagi sa kaluwasan, manghambog. Oh? No, not of yourselves. Siguro sa Ginoo nga dili ang tao kay manghambog ang tao. Munang ingon ng Bible, neither is there salvation in any other. Dili si mong pagkamayang buhat, dili si mong paggihatagon, si mong pagkamaluluyon, sa wa nimo paglibak, wa pagmamakak, wa pangilad, dili tungod ra ni Jesus Christ. Naari usa ka pa maagi, no? Ang mga tao moagi pa juglain, moagi og usa ka tao, ug kanisa usa ka tao, moampo og usa ka tao, moampo pag ni siya hangtod nga maabot sa Ginoo. Dugay kayo nga process, dugay kayo nga silbi dagan kay kag custom agian. In fact, kung si Jesus Christ lang imong tuuhan, mora diretso na ka sa Ginoo kay siya man ang Ginoo, no? Siya ang Ginoo, si Jesus Christ ang Ginoo. So walay laing paagi aron maluwas ta, si Jesus Christ ra. In fact, ingon ang Bible diri sa 1 Timothy, no? 1 Timothy chapter 2 verse number 5, for there is one God, one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Walay lain pa, no? The man Christ Jesus. Walay lain nga nagbutang og kanang bridge alang sa tao ug sa Ginoo, si Jesus Christ ra. Dili ang tao mismo, dili ang tao may naninguha aron makaadto sa Ginoo. Kay in fact, way paki ang tao iyang paki nga makakinabuhi siya giyaha, madato siya, moasinso siya, more na naas o nahuna sa tao. But si Jesus Christ nalukoy siya nato, no? Ang Ginoo na siya gugma dira kanato, nga grabe nga gugma, nga siya mo'y ni reach out nato, siya mo'y nangagda nga muari na niya mintras dili pa ulahi ang tanan. Grabe nga gugma, no? Grabe nga gugma og grasya sa Ginoo. Muna nga makadungog kaani pasalamati ang Ginoo. And most importantly, dawata si Jesus Christ mong kasing-kasing. Samtang napay higayon, samtang nanuktok pa siya, no? Jesus Christ lang, walay lain. Dili si Maria, si Pedro, si Juan, si Santiago, Santilmo, tanan, dili na sila maong pamaagi kay wala na sila gimension sa Bible. As long as ang Bible ingon siya nga Jesus Christ lang ang daan padung sa langit, giklaim niya diri sa John chapter 14 and verse number 6. Atong basahon atong Bible, John chapter 14 verse 6. Jesus saith unto him, I am the way. Ako lang ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay lain makaadto sa mahan gawas kung pinaagi kanako. Unless nga mausab ni siya gikan sa Ginoo, unless nga na ay something ani mausab mo ni ang dapat tuuhan sa mga tao. Si Jesus Christ ang daan padung sa Ginoo, ang atoang kaluwasan nagdepende niya, tuuhi lang siya. Panilain pa, pasudla siya sa imong kasing-kasing. Mintras naapay higayon, mintras naapay nagsigi pa siya panuktok, siya pa'y nagsigi og pangagda nato. Makadungog kaani, ayog sayangi ang higayon, ayog sayangi ang chance,
Ayaw sayangi nga basin ugma ulahin na ang tanan. Maabot na ang takna sa kamatayon. Basin unya ikatulog nimo maabot ng takna sa kamatayon or sunod semana wala takibaw sa atong appointment sa atong kamatayon. Muna nga paniguro. No? Moring uban nga na sila insurance kay basin mamatay sila wala na dili na kayo hassle. No, mogay na sila insurance aron once maguba ilang sakyanan if ever lang maguba ilang sakyanan na sila kabayad na masunog ang balay or maskan unsay metabo na anay masiguro na nganong ikaw dili man nimo i-insure ang imong kalag ni Jesus Christ. No? Mutan na ko nimo. Ikaw ra say makatubag ana. Basin dili jud ka ganahan. But I hope karon ma-realize nimo ang importance ni Jesus Christ. Kitang tanan padung ta sa impyerno. Kitang tanan at yunon ta dito sa impyerno, paantusonon ta dito sa impyerno, bat kitagaan dagpaagi aron maluwas ta. And the choice is yours. Ang Ginoo wala man siya namugos, no? Soft ra man ang iyahang tingog nga ali diri. Pwede ra nimo balibaran, pwede sa nimo dawaton, but you can never choose the consequence. You can never choose the consequence once too late na ang imong decision. Once sayop ang decision nimo sa imong tibok na kinabuhi. Pusa nga higala samtang karon nga nag-agni pa si Jesus Christ nga musud sa imong kasing-kasing nga imong dawaton, imong tuuhan si Jesus Christ ayaw dugay-dugaya. In the Bible today, if you hear His voice, harden not your heart. Ayaw pahumuka, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. No? Dili pa ulahi ang tanan. Ingon man siguro ka nga batik kag kinabuhi. Dili naapay chance diha ni Jesus Christ. Dili pa ulahi ang tanan. No? Dawatas Jesus Christ mo kasing-kasing tuoy siya with all your heart. Kay way laing dan padung sa langit, walay laing dalan padung sa amahan, kundi is Jesus Christ lang. Ingon ang Bible, neither is there salvation in any other, for there is none other name given among men under heaven whereby we must be saved. So higala, daghang salamat sa pag-tune in, daghang salamat sa pagpaminaw sa sunod nga pod nga higayon nga kita maguban. God bless din yung tanan, ang Diyos magapanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.